Usa ka pulis ang arestado sa Criminal Investigation and Detection Group BAR sa bypass operation ini sa Cotabato City. Duha ka M16 rifles ang nakuha sa suspect samtang nakasibat ang kauban niini. Aniyang report. Dapa. Mao kini ang aktual nga video sa CIDG-BAR sa ilang bypass operation nga target ang usa ka pulis sa PC Hill Rosary Heights 1, Cotabato City niadtong Miyerkules sa buntag. Positibong nadakpan ang suspect nga namaligya og armas kinsa usa ka pulis nga nakadestino sa Sultan Kudarat Municipal Police Station. Yumuntika ka! Dapa! Gibutyag ni CIDG-BAR Chief Police Lieutenant Colonel Ariel Huesca nga nakuha sa posisyon sa mga pulis ang duha ka M16 rifle, 5 ka magazine ug marked money nga 160,000 pesos, mga bala ug uban pa. Nakasibat sabang usa pa ka kaubanan sa mga pulis. Nagmalampuson ang mga operasyon sa hiniusang puwersa sa CIDG Mindanao PFU, Cotabato Police, Maguindanao del Norte PPO ug Police Intelligence Unit sa Maguindanao del Norte. Anana sa kustudiya sa CIDG-BAR ang pulis ug pasakaan kini ug kasong paglapas sa RA 10591 kon Comprehensive Law on Firearms and Ammunition. Wala na sab miluwat og pahayag ang suspect nga pulis. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.